Isip panapos sa pagtudlo ni Kristo nga siya maoy punuan unya kitay mga sanga nya magpabilin ta diha kaniya kon atong tumanon ang iyang mga pulong, labi na gyud ang paghigugma sa atong isig katawo sama sa paghigugma niya nato. Ang katapusan niyang gisulti mao nga dumtan mo sa kalibutan. Dumtan ta sa kalibutan. Sakit paminaw no kana bitang magsigi kag higugma niya ang isukli nganha nimo sa imong gihigugma mao ang pagdumot, ang paglutos, ang pagbudhi, ang kalagot, kanang hukman ka in a negative way, kana bang i-misunderstood ang imong expression of love ngadto nila. Ganahan mo ana? Adili. Mao na usahay kita magmahay, mag-self-pity. Sa may nabuhat nako, nagtinarong man tako, wa man tako'y gibuhat nga dautan, gasigi man takog tabang niya, gasigi man takog pasaylo, nagsigi kog sabot anang iyang bisyo kanang iyang kabuang, hasta nang iyang pagsigig libak ako nang gidawat, nyag naa say panginahanglan ako lang gyapong tabangan, nganong sige man lang gyapon siya ani, gipulan ako. Mana ang usahay no? No na siya. Kaning mga anak ka giatiman kunig maayo, purti lang gyapong tapulana, di gyud kasabot sa akong isulti. Unsa pa may kuwang akong buhaton, mga anak man ta. Nya, saman. Karon nakasabot na mo. Nganong mahitabo ni siya kay matod pa ni Kristo, wa man gud sila makaila sa nagpadala kanako ug wa sad sila mudawat kanako. Busa kamo nga akong gisugo, di sad mo nila dawaton. Unya kay ako ilamang kong gilutos, ako ilamang kong gipatay, akamo sad dili pwede nga mulabaw mo sa inyong agalon or inyong magtutudlo. Wa jud kunoy tinun-an nga mulabaw sa magtutudlo. Di ba? Ang magtutudlo gilabaw unya kay ang atong Ginoo si Kristo gi misunderstood, gitagaag false judgment, gisaway, gikiha, gibudhian, gilutos o gilansang sa cross. Kita sang mosunod ani sa may mahitabo na to, maliwat gid tang Kristo. Lisod kaayo nga kita gasigitag angkon nga gasunod tang Kristo pero di ta moliwat niya. Kinsa dinhi ang ganahang maliwat ni Kristo, kanang maparihan ni Kristo ba? Ta sa kamot. Manong anak man, ana ba taas ba? Ana asos maayo kay sobra katunga. Kamong uban nga wa mo pataas, asa man mo gustong maliwat sa demonyo? Adto mo sa mga manlulutos, adto mo anang magsigig kontra, magsigig pangaway. Mo na ganahan ninyo kanang mahimo mong pikon kaayo nga kundi lang matuman imong gusto, masuko na kag maayo. Ganahan mo ana? Kanang ang mga taong nagbuhat og maayo, nagtug-an sa tinuod, imong kalagutan kay naigo kas pagtug-an niya sa tinuod. Labi nagmoingon siya kani mga bakakon na masuko ta kay naigo, bakakon kamong mga daw og yuta, kamong mga igihan kay nang inyong mga balay, nang kusog kayong mangigi anang mga tanom. Nga masuko ka na. Masuko ka sa magsulti ana, aliwat ka sa demonyo. Kanang makigbuwag anang mga gipakaslan nga asawa, gipakaslan nga bana, tungod lang kay wa na magkasinabot, makigbuwag kana, liwat mo sa demonyo. Nya masuko ka na nga tinuod man na. Kanang magsigig puyo-puyo nga way mga kasal, ana liwat mo sa demonyo kay sala na. Kanang pagsigig commit anang fornication, adultery, pangabit, ana sala na, maigo ka na, sakit ba yan no?
Di mo sakitan? Sakit oy. Labi nag ako mo igon ana, sakit kayo. Sakit man gani nang nganlan kag batignaong, nga di gid ikay gahimo ana. Sakitan man kay tana usahay. Ilingi ako nang naimong tupad. Ing na ganahan ka ni akong naong. Ing na. Nawa di ba ulo-uluhan ka na. Oh nindot oy, nindot pero inig talikod na pati ni mugnaong na. O niya, masukot ana, nga di man kita'y gahimo sa atong naong, labaw na gyud ug ang atong binuhatan na ato yung gibuhat, sawayon pagita. Mao na, matud pa ni Kristo, kung ang tanan atong gibuhat, mao ang pagpaningkamot sa pagtuman sa iyang mga sugo, unya humandayon, kontrahuntas kalibutan, paglipay. Nga naman, nahimo na karong tinun-an ni Jesus, liwat na ka ni Jesus. Ang kinabuhi ni Jesus imo nang gipuy-an. Mao na malipayon kaayo ang mga santos nga gipanglutos, labi na gid ang mga martir nga gipangpatay. Wa gyud santos, wa gyud tawo nga nahimong balaan nga wa moagi anang gitawag og paglutos, persecution. Sawayon, butang-butangan. Kana ba dayong katubitan sa una, adili ko santos ha. Yawan-on man sad ko pero kana bang pagsunod sa Ginoo ba? Organize mi og kuan, grupo dito sa bukid atong mga 1984 ga-organize ko og youth group kay akong hunahuna maglig-on mi sa pag-alagad sa simbahan. Oh, gikasaba naman noon mi sa akong mga uyuan sa among mga ginikanan kay ilang gitan-aw nga basig mapunta mi ngadto sa pag-apil sa mga NPA. Grupo-grupo kuno mi aron mo apil na sa mga NPA. Awa man koy hunahuna ana mo apil sa NPA. Ako dadon na ko simbahan. Sunod na sang gihunahuna. Sige mo adto dito usik-usik anang oras. Usik-usik anang oras pag-adto anang simba-simba, anang choir-choir. Ana, gasto pagkwarta. Mo to ilang imong sa una, kanang inyong choir-choir, wa ginay kapuslangan. Kanang inyong simba-simba, may pagnangguna mo dinis uma, naa pa mo'y makita sa kaadlaw. Dito, kamo pa'y sibtons pare. Tinuod man sa, ika may ana sibtons pare. Ang samnang pare diha, muhatag nagpiso. Muhatag na ninyong piso ang pari diha, igadto ninyo kay piso pa man toy plite sa skin. Wa gyud muhatag. Asam sa muhatag ang pari, galisod ganis kolekta. Onya, unsa may resulta? Tungod atong gi-misunderstood me, muramig nagkabuwag-buwag kadiyot. Ako niingon jud ko sa akong kaugalingon, bahalag mamiya mong tanan. Mupadayon ko aning akong pag-alagad. 1984, kuan pa ko ato, mga 19 years old. Kuan ko kanang second year college. Murag grade 12 kana karon. Nako bahala nagmangundang mong tanan, mupadayon ko. Kana Giusiano, mura ra bag unsa? Ana, mura sa kinsa na ana. Unsa man? Og unsay mahitabo? Duphan niya, og unsay mahitabo? Mao na mga pulong akong mabati sa una. Ang i-misunderstood yun ba? Karon, di ba porti na nako mudag dupa-dupa? Gidupan yun. Gidupan ako karon tungod ani akong dupa-dupa, nanindot ng atong simbahan. Tungod aning atong dupa-dupa, ang among lugar dito Kahugan sa pangdako, wa man ginaablihi karsada, ambot kag maablihan na ba nagkarsada karon, dugay-dugay na man ginansige mig pangandoy. Dako kay ko ditong natampo aron maagian og habal-habal. Sobra na siguro mga 2,000 kasakong simento ako napada dito. Pila na kay amounts kwarta nga gikan sa akong dupa-dupa nga tuan ako dito gi paambit. Di na maihapoy. Haron lang yun maagian og habal-habal na ang mga senior citizen makaadto na intawon sa barangay aron mo kubra sa ilang kuan kay di na madaglakaw dito. 3 ka kilometro niya magtungas, mga tiguang mamatay sayo.
Hadlok mo sa kay habal-habal. Ingnon naman sa mga habal-habal driver. Di ra ba nimo makubra og di ka mo adto dito sa unsaon man ani oy. Di na pwedeng ihatod sa dili kanang sakay lang gid dire. Pero ti man kuyawa ni dong sa isos piyong-piyong lang diha manang. Piyong-piyong dayon perting law mga tupadong sapa. Piyong unsa naman ni dong? Piyong lang hapit ta mo abot. Nya ikadapsot ba mo an. Uy unsa man ni? Sos ni kuan lang libaong lang pero hapit na gud tumaligid. Pero tungod ana tabang-tabang dito nakahimo gyud. Unya kung niundang pa ko adtong pagsaway kadtong pagpangsiging moari sa kog simbahan isalikway sad. Sugdan mo ko isalikway apil pag ani mga pari usahay isalikway nako. Anang kana gyud atubangan gyud mga tao ba. Ay pag-apil-apil diha wa kay ibang kaagan ani. Di ka kamaong ani. Ana ba? Yan natubangas daghang mga tao. Lingkod lang sa taong kusdaplin. Agas ang lusok sa mga luha. Nya sige lang sa kong ingon nga, okay, angayan masad ko niyang kasabaan kay pari ko na siya. Nya ako diri ordinaryo ra gud ko. Nya magsige rin kong tanaw ba nako. Ako lay mapari niya. Pero moingon sa ko, adi ko magpari magminyo ko. Ana sa ko sa una pero ang ako gyud sunod jud ko diya simbahan. Sakit oy. Hasta gani pag-abot nako dinhi sa atong parokya. Kadaghang ni nga nako di tambaloslos, hingwarta, ana, no? Ano dia? Ni mo dia. Alang sawayon kita ba? Ako maghilak bi ako, nakahilak. Kapilan ako nakahilak kaning atong parokya. Pero moingon jud ko, mao gid ni Lord ang pagpangalagad. O kung mauna na itong kinaiya, di na ta mahadlok mosunod sa sugo sa Ginoo. Basta ka mauna tang mutanaw nga ang ako diin kasakit kana di ay di ko dawaton sa kong isig katao. Kuan day na mao din ang panahon nga naliwat ko ni Kristo. Muna dili ngilad baya nga mga ambisyon tang muliwat ni Kristo. Kay kung di ta mga ambisyon nga maliwat ni Kristo, maliwat gid tas demonyo. Di ba? Muna, ayaw mo kaigking kung moingon ko kanang tawhana, no? Liwat gina ni Kristo. Wa ko moingon nga siya si Kristo. Liwat ba ang mga buhat? Ug unsa mang buhata ang makapaliwat natong Kristo? Kana yung mudawat tag mga persecutions, pagpanglutos. Kana bang kamaopatan mo higugmas mga taong dili mahigugma nato. Kana mao nay makapaliwat natong Kristo. Kana bang dili ka masuko sa mga taong sigig kasuko nimo. Kanang dili ka mo baos og ngilad nga pulong sa mga taong gasigi og hatag og ngilad nga ang mga pulong nganha nimo. Ana no? Nya ang sabad. Liwat mong Kristo o liwat sa demonyo? Kana mo na nindot. Di na mo manglibak. Di na mo musuko. Ang suko sa asag nila mo di gyud kay ta maliwat ni Kristo og 24/7. Sagdi lang basta ang atong effort makabawi dayon ta ba? Ayay, naliwat man kos demonyo, balik dayon na rin. Ayaw lang sa pagpadayon diha nga ako bitaw na sa panahon nga demonyo gyud kay kustanan. Ano bang dali masuko, saputon, magyaw-yaw, ana pero ini kaamgo nako. Yay, kauwaw adto Lord. Wa na jud ko maliwat nimo. Maningkamot dayon ko unsaon pagbawi. Ana ba? Mo nay gitawag og perseverance. Matod pa sa mga champion sa atong spiritual life, mga tao nga mga santos, moingon day na sila dili iphon sa Ginoo kapilatan na dagma, kapilatan na pakyas sa pagsunod niya. Ang iyang iphon kapilata mo bangon aron mo padayon pagsunod niya. Mo na nahitabo sa mga santos. Dili sila mga liwat ni Kristo 24/7. Pero liwat sila ni Kristo ang ilang kasing-kasing. Si San Pablo usa ka ngilad kaayo nga tao. Daghan sa siyang mga kapakyasan. Daghan siyang mga matud pa niya na ay tunok nga gibutang ang yawa nako nakatulo jud ko nangayo sa Ginoo nga kuhaon ni kay mao ni makapadisturbo nako kay di ko maliwat ni Kristo. Pero unsa may gisulting Kristo?
ay ayaw na lang na kuhaa, Pablo, ang akong grasya, anaa kanimo. Pasabot, nakakita ko sa imong kasing-kasing, nakakita ko sa imong pangandoy, na gusto yung kang maliwat nako, pero huyang lang ka, naalang kay kahuyangan. Muna ka ng atong kahuyangan, ay kahadlok ana, mantan, bana ka, niya, nakahikap yung ka, tumubog short, kaya nahubog-hubog ka, kahuyangan man na, niya, kasabaan ka sa imong asawa, ina lang yun nga, kasaha man yun ko day, niya, nahigugma man yun ko nimos, tinuuray, nakuan lang yun ko adto, natintal ko, niya, di man yun kanya sabton, tamparoson pa ka, ludan pa ng imong naong, kay luod kay ka, dawata lang, ana, ludan maganing naong ni Kristo, nga wag ito muhikap at tumubog short, ikaw pa bang nihikap yun? Di ba? Nakasuyop yun ka, kay huyang yun ka, sa nadamag yung barkada, kasuyop man yun, pero pati kung imong undang god, sa una, kada simana, katulog ka mo suyop, karon kausa na las usa ka buwan, masakpan pag yun ka, dawata lang, pero ang imong paningkamot, naa naman yun ba? Huyang lang, ang Ginoo anak mo tanaw nato nga, liwatan niya. Ano na siya? Di na kinahanglang perfect kita. Ang gikinahanglan sa Ginoo, mulahutay ta pagsunod niya, bisan pa from time to time, nagkapakyas-pakyas ta. Og maunay, makahatag natog tinuod na kalipay sa kinabuhi. Munang moingon ang atong salmo, sa itong salmo, limot naman ko ato. Ano sa to? Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kinsa may makapasinggit sa tibuok yuta sa kasadya, ang mga taong liwat ni Kristo. Katubang makalahutay sa pagantos o sa paghigugma sa iyang isig katao, bisan pa magnag-agas ng iyang mga luha. Mao gyud na ang makapasinggit og kalipay ngadto sa uban. Hibaw man ko nga dili tanan nga nipalit na tog slot, hayahay ang kinabuhi. Nay uban hastang ilang snacks, ilan ang gisakripisyo, hastang ilang igpapalit og bag-ong cellphone, wa na lang nila gipalit, gubaon na kay taong cellphone kay ipalit og slot. Di ba? Na ganito nga uban nga nipalit og slot, gibiay-biay sa iyang kaila. Na palit-palit ka tuom sa kanang siyano eh. Katubang dili sa taon mga Katoliko, pailad man ka ng pariya. Ana. Pero congratulations sa nidawat sa pagpalit, nakasinggit nagkalipay ang atong mga parokyano dinhi nga magtan-aw aning atong simbahan nga anang makaingon kita naagyoy gibuhat ang Ginoo, no? Ramsan mo guhain taon eh. Ano ba? Singgit mo sa kalipay. Mabta na dinhi gahapon autontong sungadlaw pa-picture dire, sige gid siya lingi-lingi pa-picture dire kay nindot jud kuno kay nako kapila man ka nakatampuan eh. Siya di nako kaihapa dire, wa man sa ko magtimaan, pero sukad gyud kung nakakita nimo mga almost 2 years na nga maligi kag slot, mo palit gyud ko og labing minus usa ka slot, mo nang pertigin niyang pa-picture dire kay naka-appeal gyud kuno siya ani. Nako sige na dia kilid ka nang naang bangko ka naka-appeal ka na. Ana no. Nya malipayon kay siya nga nakakita dinhi, nakasinggit ang iyang kasing-kasing og kalipay tungod nato nga nagsakripisyohay. Ay napasalamat kita. Daghan tang mag-ambisyon nga maliwat tas Ginoo nga mohatag kana mao ginay tuburan nga makasinggit ta sa kalipay. Tinuod ang luha muaga sa atong mga mata, usahay ang dugo muaga sa atong lawas sa atong pagsunod ni Kristo, apan maunang panahona nga ang ato sang kasing-kasing makasinggit sa kalipay ug ang kalibutan muduyog nato sa pagsinggit sa maong kalipay. Munay trademark sa usa ka tinun-an, usa ka follower, usa ka disipulo ni Kristo dinhi sa kalibutan. Manindog tang.